Para dili gyud masayang nga among gipangpunla nga mga talong, ingani gyud nga pamaagi ang among ginahimo. Dahon sa saging nga among ginagamit kay bugnaw pud siya sa tanom ug mao ni siya ginatawag namo nga lukong. Ug ingon ani lang pud ang paghimo og lukong nga dili na kinahanglan butangan pa nimo og tukog. Ingon ani lang siya kadali pagkahuman butangan na dayon nimo na siya lupa. Ug ang lupa nga gipang mix namo ani kay tong lupa nga ginaulingan og mga animal manure. Mas nindot gyud nga miksa nato og pampataba nga mga lupa kay para nindot gyud ang tubo sa atong mga seedlings. Ingani lang siya kadali maghimo og punlaanan. After 2 weeks, ingani na ang iyang resulta. Halos nanubo gid tanan og nindot gyud. Ug kung nagustuhan nimo nga video, palihog og like and share. And God bless.